Gipanghatagan sa Department of Agriculture, Agricultural Training Institute Region 12, katambayayong ang Cotabato Provincial Government o mga starter kits ang mga benepisyaryo sa binhi ng pag-asa program kon BPP gikan sa nagkadaiyang munisipalidad sa probinsya. Mukabat sa 50 ka mga benepisyaryo gikan sa President Roxas o Kidapawan City ang nakadawat og free-range chicken product starter kits nga gilangkuban sa 12 heads sa free-range chicken, 10 meters black net, usa ka incubator, matag munisipyo og 50 kilos finisher feeds nga ilang magamit sa pagsugod sa ilang negosyo. Gawa sa pagpanghatag og starter kits, nagpahigayon usab ang ETI og trainings sa mga kwalipikadong benepisyaryo kabahin sa ilang napili nga negosyo. Gawas sa naisgutang duha ka lungsod, una nang nakadawat og starter kits ang mga munisipalidad sa Tulunan, Mlang, Matalam, Carmen, Kabakan, Alamada, Midsayap ug Banisilan niadtong bulan sa Oktubre. Busa nagpasalamat ang Cotabato Provincial Government sa DA ug ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ug Senador Grace Poe alang sa gihatag nga suporta sa sektor sa agrikultura sa probinsya. Tumong sa binhi ng pag-asa program nga maawhag ang kabataan nga mamahimong aktibo sa agripreneurs ug mamahimong kabahin sa pagpalambo sa sektor sa agrikultura sa nasud. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe,